Maayong buntag kanatong tanan, pahilo na ta mga igsoon diha sa atong tagsa-tagsa ka panimalay ug ang tanan giabi-abi alang sa ato ang Metro Davao hiniusang panimbahon sa sindikbuhan nga pinulungan. Welcome ang tanan nini nga adlaw. Karon mao ang ikaduhang Domingo sa pagpaabot ug ang Ginoo magpahinumdom kanato sa iyang kabubuton nga atong masinati ang kalinaw. Kay natawa alang kanato ang usa ka bata, ihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ug nganan siya maalamong magtambag, Dios nga gamhanan, ang mahal hangtod sa kangturan, prinsipe sa pakigdako. Busa ang Ginoo gayod maoy mohatag kaninyo og usa ka timaan, ang usa ka ulay manampon og manganak og usa ka anak nga lalaki og pagatawagon ang iyang ngalan Emmanuel. Mao kini ang maayong balita, padayon natong imantala. Usa dayon ug himayaon ta si Kristo Jesus. Langiton nga mahan, Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, aniha ang imong mga katawhan nagkatigom aron ikaw simbahon sa espiritu ug sa kamatuoran. Salamat sa mga pabor nga among nadawat gikan kanimo. Salamat sa pagpanalipod kanamo sa makamatay nga COVID-19. Salamat sa paghupay sa among kahadlok ug kahingawa. Salamat sa pagbalik sa among kusog gikan sa kaluya. Salamat sa pagtagbo sa panginahanglan sa adlaw-adlaw. Ug lamdagi usab kami Lord sa samtang kami maminaw sa imong pulong. Mao kini ang among pag-ampo sa ngalan ni Hesus nga among manuluwas. Amen.
Ang atong basahon makita sa unang libro sa Biblia, sa Genesis 6, magsugod sa 9 hangtod sa 22. Nag-ingon, mao kini ang sugilanon mahitungod ni Noe nga usa ka matarong nga tawo. Siya lamang ang gikahimutan sa Dios niadtong panahona kay nagtuman man siya sa Dios. Aduna siya tulo ka anak, si Sem, si Ham ug si Japet. Apan ang katawhan dautan at tubangan sa Dios ug ang kalibutan na puno sa ilang pagkadautan. Gitanaw sa Dios ang kalibutan ug nakita niya nga ngilad kini kay dautan man kaayo ang binuhatan sa mga tawo. Unya ang Dios miingon kang Noe, nakahukom ako sa paglaglag sa tanang tao. Puuhon ko sila sa hingpit kay ilamang gipadagsang sa kalibutan ng ilang dautang mga buhat. Busa paghimog arka gikan sa kahoy nga guper, buhati kinig mga lawak o buliti o aspalto ang sulod ug ang gawas ni ini. Ang gitason ni ini 133 ka metros, 22 ka metros ang kalapdon ug 13 ka metros ang kahabugon. Buhatig atop ang arka ug palaboy kini og 44 ka sentimetros ibabaw sa mga bungbong ni ini. Himo ang arka nga tulo ka andana ug butangi kinig pultahan sa kilid. Palunupan ko ang kalibutan aron pagpuo sa tanang binuhat. Ang tanan nga anaa sa ibabaw sa yuta mga matay. Apan magbuhat ako kasabutan tali kanimo kanako. Sakay sa arka uban sa imong asawa ug sa mga anak ug sa ilang mga asawa. Pagdalag laki ug bayi sa tanang matang sa mga mananap ug tanang matang sa mga langgam aron dili sila mapuo. Pagdala usab sa tanang matang sa pagkaon ug tipigi kini aron inyong makaon ug makaon usab sa mga mananap. Gituman ni Noe kining tanan sumala sa giingon sa Dios. Ang Dios magdugang og panalangin sa mga pulo nga atong nabatian. Mayong buntag sa tanan. Akong timbaya ang atong mga kaigsuonan, labi na ang akong mga sano ug sana sa Bohol. Ako nakadungog nga daghan ang atong mga taga-subaybay sa hiniusang panimbahon diha sa Bohol. Kaya ako proud man gyud nga Bulanon. Pero nana sa Davao, na-assign sa Samal Island. Akong gikonsidera ang
panahon karon nga bisan tudog na nata sa ikaduhang Domingo sa Advent or Advent of Peace, apan napunta sa katapusang bulan sa tuig. Ug sa daghan nga mga kasinatian nato nining tuiga nga daw bag-o sa atong pananaw. Nganong bag-o? Tungod kay karon lang nahitabo, dili man imposible kung imong i-lockdown ang usa ka sitio o usa ka baryo. Pero mas dako pa ang nahitabo. Nasirado ang baryo, ang syudad, ang nasod, ug daghang kanasuran gisirad-an tungod niining pandemic. Atong nasinati nga murag natapos ang atong kagawasan ug murag wa tay venue nga makagawas. So kini nga mga tilimadon atong i-connect gawas nga matapos ang tuig nga daghang mga tawo nga wa makahuman rong tuiga. Pila bay patay nato sa pandemya? Murag hapit na 50,000 sa Pilipinas pa lang. Milyon kung atong patuyok sa tibuok kalibutan. So daghang wala nakahuman. Plus nag-ekspekta og katapusang mga adlaw nga mobalik ang atong Ginoo. Tanang Kristohanon nag-expect man ni ana. So ang akong gihunahuna mao nga kung kini nga pandemic moin manggayod og katapusan sa kapanahunan, mobalik ng atong Ginoo. Kinahanglan ato gayud kining pangandaman. So sa di pa matapos ang tuig, tuguti ako nga dadon ko kamo sa istorya sa kinabuhi ni Noe. So ang atong titulo sa atong mensahe, mga pamalandong o leksyon nga makuha nato sa arka ni Noe. Usa ka panahon ni ana dunay istorya sa Biblia nga matud pa sa sugilanon, nagtumbok dito sa istorya sa sugilanon ni Noe. Nga ang Dios nakita niya si Noe nga mao ra gayud ang tarong ngadtong panahona. Doon na siya tulo ka anak, si Sim, si Ham ug si Japet. Samantala ang kalibutan, ang katawhan nagduhig sa kasalanan. Matud pa walay naghimo og tarong, walay nagtarong, ilang gihimo ang dautan ug ang kalibutan naputos sa kadautan. Usa ang Ginoo mingduol kang Noe. Iyang giingnan Noe paghimog arka. Kay nakita ko ang kadautan sa katawhan sa kalibutan. Busa patyon ko ang tanang mga binuhat ug puuhon ko sila ibabaw niining kalibutan. Ug himo kag arka 133 ka metros ang gitas-on, 22 ang gilapdon ug 13 ka metros ang kahabugon. Tulo ka andana, butangig kwarto-kwarto, butangig pultahan sa kilid. At tupipod. Musakay ka, kauban sa imong asawa, sa imong mga anak ug sa ilang mga asawa, ikarga usab ang duha ka parisan. Babayeg laki nga hayop ug babayeg laki nga langgam. Kay palunupan ko ang kalibutan. Ug patyon ko ang tanang katawhan, tanang mga binuhat sa kalibutan. Tingala lang ko aning istoryahan ang gikarga sa arka. Hayop man og langgam. Nganong naay hulmigas. So kani sigurong hulmigas mga intruder ni ba. Nganong naay ubang mga insekto nga naka-apil. Nga wa na may istorya nga naghimo ang Ginoo og lain. So, mga hayop ra og mga langgam. Kung naunsa man na, uso naman lagi. Gikan pa man di ay kaniadto, uso na ang gate crusher. So, naagyoy nakasulod. Naagyoy nakalusot. Ang akong pangutana mga igsuon, una, kung sa panahon ni Noe naaka, naata, na ako.
sa pagsugod na sa lunok, asa kaha kita ni adtong grupo ha. Tuwa bakha ka sa pamilya ni Noe? Tuwa bakha ka sa mga hayop nga gikarga ni Noe? O tuwa bakha ka sa mga kaigsuonan o sa katawhan nga nabilin gawas sa arka sa dihang gisirhan na sa Ginoo ang arka? Atong hinumduman nga kining istorya sa kinabuhi ni Noe mao ang unang pagtapos sa kalibutan. Gitapos sa Ginoo ang kalibutan pinaagi glunop. Ug sa ikaduhang pagtapos unya matud pa basig sunugo na o malanay na ang kalibutan. Ingon man niya, between you and me maghimo ako og kasabutan. So unsay may lang kasabutan mo tong rainbow. Kanang rainbow dili na duyan-duyanan sa mga di makasulod sa langit o dili makaadto sa impyerno. Mao banay uban. Di mikaadtog impyerno, di pud mikaadto sa langit, di magduyan-duyan lang mi sa rainbow. Dili na tinuod. Kay ang bangaw sa buhol usa ka na ka timaan nga mohunong na ang ulan. Kabantay mo, obserbahe, basta na gani bangaw, mohunong ang ulan. Kusog kayong ulan. Pagkakita kag bangaw, musugod na og hunong ang ulan. Kung wala pa mo kasuway, panuway mo. Kung naam makita ninyo ang bangaw, tistingin ninyo, obserbahe. Kay mo na ang akong naobserbahan. Adunay pipila ka mga pagtulunan nga atong makuha dinhi sa istorya ni Noe ug sa iyang paghimo og arka. Sugod ta sa una. Ang una mao nga kung moabot ang katapusan sama sa kahimtang ni Noe, moabot man gani sa atong panahon ang katapusan, do not miss the boat. Ayaw pakyasa nga makasakay ka sa barko o sa arka o sa sakyanan sa kaluwasan. Nakasulay na ba mo o kanang nabiyaan mo? Kanang dunay importanteng lakaw niya. Nabiyaan ka. Magbakasyon, muadto kag laing lugar, muadto kag laing nasod, nya nabiyaan ka. Unsa ka dili maayo na nga kahimtang o kasinatian. Pero paghatag ko og usa ka example, dunay kauban namong pastor dinis Davao. Grupo sila niadtog Manila, di lang nako i-mention ang pangalan, pero iya man ning testimony sa kapila na. Adto sila sa Manila, na sila'y ticket back and forth lang ug naay allowance gamay plus bayad sila sa ilang stay dito sa usa ka tigom, conference or convention. Sa panahon nga manguli na sila, kinilaging taga Davao na anad nga kami mong Davao, di pa man kaayo may traffic labi na way back 10 years ago. Upara kag sakyanan, pag para nimo, hulata sa ko kay mag-ilis ako. Ingon ana na or doon na pagani uban adtuon ang driver sa sakyanan kung mugawas gikan sa ilang baryo nga ay gyud larga ha kay napakoy gitiwas nagbulad pa ko og mais. So inana na ang amua. So pwede ra gyud mohulat. Pero atong panahon na ang eroplano gyud makahulat. Pagbalik nila sa airport na sila gilakaw, nakita nila tuwa ra atong eroplano. Unya wa na sila laing ticket. Sa ilang gihimo, nanago sila dito sa suo kay duha man sila og nanghilak sila. Sa kadismaya nga nabiyaan na sila. Wa sila ilaing kwarta ipalit og ticket. Unsaon na lang nila mabaktas bentaw ng Manila diri or Malangoy. Okay siguro tug ako kay pwede ra man ko musakay og shark kay maka langoy man tag layo-layo. Di lang paspas pero lahutay. Kaluoy sa Ginoo, gi-rescue sila, dunay usa ka tawo nga gitandog sa Ginoo, gipalitan sila ticket. So at ang ako lang punto din na mao nga dili nindot ang kasinatian kung usa ka importanteng biyahe nabiyaan ka. Labi na gayod inigbalik sa Ginoo, makita nimo nga nabiyaan ka pagkalisod ni anang kahimtanga.
Makita nimo ang imuhang natulog ka ng gabi, sabay pa magtulog sa imong asawa. Pagkabuntag, wa na siya. Or ang bana mo ay nawala. Nagtrabaho mo din ha. Nawala ang imong kauban, ikaw ang nabilin. Nagsakay ka eroplano. Nawala ang driver o kauban nimong kauban, ikaw rin nahabilin. Unsaon nimo paglanding di man ka piloto? Di na lang siguro tong nahabilin ka. Kana lang problema unsaon nimo pagtugpa sa eroplano nga di man siya motugpag iyara. So dili maayo nga mahabilin ka sa mga biyaheng importante. Labi na gayod kung biyaheng langit. Sa ikaduhang pagtapos unya sa Ginoo sa kalibutan, kung mabiyaan ta, lisod, ayaw tugti ug ayaw pasagdi nga mabiyaan ka. Kining istorya ni Noe, doon ay kanta ani sa Sunday school sa mga bata, ambot og kanang mahinumduman pa ninyo kay karaan man gyud kaning kanta ha. So sabay ko ninyo kanta og asa man moron. Unya ang mga di nako makanta, kantahan na lang pod ninyo. Sige. Sino'y nagbuhat og arka? Sino'y nagbuhat og arka? Sino'y nagbuhat og arka? Kay gisugo man sa Dios. Mibundak ang ulan og ming baha. Mibundak ang ulan og ming baha. Mibundak ang ulan og ming baha. Ang arka naglutaw-lutaw. Si Kansansa, ang arka naglutaw-lutaw. Sa mga balod nagpaibabaw. Ang arka naglutaw-lutaw. Kay sa Diyos kinigitanaw. Third stanza, misinggit ang mga parinti ni Noe. Noe! Noe! Pasakya kami. Tiwasan ninyo kanta kay murag na erase naman sa ako ang computer. Basta ang istorya mao nga nitubag si Noe, ang arka na sirado na. Meaning wala na tsansa nga makasakay pa sa arka. Nga igsuon, kung kining pandemya mao ang katapusan sa panahon, ayaw pasagding mabiyaan ka. Don't miss the boat. Kaduhang pamalandong, we sail on the same boat. Si Noe, kauban sa iyang pamilya, nisakay sa arka. Tungod kay giila sila sa Ginoo nga matarong. Sila ra ang matarong niadtong unang panahon. Sa pagbalik unya sa atong Ginoo, dili siguro arka ang atong sakyan. Dili pud siguro eroplano. Basig naghimo ang Ginoo og lain. Kung unsa man na wa da kahibalo. Pero pareho rang sakaya. Kung sinuoy nagsakay sa arka tungod kay nagtuo siya sa Dios, kita pod makasakay sa sakyanan unya nga giandam sa Ginoo aron dalon ta ngadto sa kinabuhing dayon. Dala gihapon ang atong pagtuo. Unsang pagtuo ha? Pagtuo nga naay Dios, oy tanan nagtuo nga naay Dios. Ang makasakay lang dito unya sa sakyanan nga dalon sa atong Ginoo kadtong nagtuo nga si Kristo mao ang ilang Dios ug manluluwas. So makasakay ka sa kaluwasan. Kung makasakay ka sa kaluwasan, naay assurance ang Ginoo. Kay gihigugma gayod sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga iyang gihatag nga iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton og kinabuhing dayon. Dunay daghang mga tawo nga gi-mention labi na sa Hebrew. Si Abraham nganong giisip siya nga matarong tungod kay nituo siya sa Dios ug nipatuo siya sa dihang gipa-offer sa Ginoo ang iyang bugtong anak. Si Enoch gisakgaw sa Ginoo tungod kay nagtuo siya sa Dios. Si Abel gidawat sa Ginoo ang iyang halad kaysa kang Cain. Tungod kay si Abel naghalad sa iyang halad
uban sa pagtuo ug sa pagka matinuohon sa Ginoo. Si Moses, tungod kay nagtuo siya sa Dios, iyang kambyo ang iyang harianong pagpuyo dito sa Ehipto. Naman siya sa Pharaoh's palace, di ba? Pero was siya nakaagwanta. Sa diyang ang iyang igsoon, iyang kadugo, gikastigo sa mga Ehiptohanon. Gibakyaw na iyang kamot. Iyang gipatay ang Ehiptohanon. Nga naman to, tungod kay usa siya ka Israelinhon. Nagtuo siya sa Dios sa Israel. Nagtuo siya nga adunay Dios nga buhi. Dili sama sa Dios sa mga Ehiptohanon. So, pareho ratag sakyan. Ang Ginoo dili mag-imbento og lain. Ay, na siguro laing sakyanan, pero makasakay lang ta pinagi sa pagtuo. Ang pagtuo ni Noe, ni Abraham, ni Enoch, ni Abel, ni Moses, mga patriarkal, ug ang pagtuo sa mga Kristohanon, pareho rang sakyanan, kaluwasan ug kinabuhing walay katapusan. Ikatulo nga pagtulon-an, don't listen to critics. Sa daghang mga tao nga ni manang atong nahibawan sa istorya nga sa sugod daghan pang panday nga mingkabang ni Noe nga sa dihang nadugay na ang construction o ang paghimos arka, nahimasmasan sila nga unsa man ni arka nga himo din sa ibabaw sa bukid, unsa na to pagdalaan ni didto nga dako man kayo ni 133 meters o kadako ana 22 meters wide, 13 kilometros ang kahabugon, dako ni. So di yun madaog, wala pa'y bulldozer, wala pa'y crane atong panahon na may gisulti din na. Pero sila usahan paglutaw ani. Kung tubagon gud to ni Noe nga di man kinahanglan dadon dito kay mo taob ra na mo lunop lagi. Pero gi-critic na unsa naman yung tiguangan ni oy. Giango-ango na. So gibiyaan siya. Ginanabuang ka naman siguro. Nganong diha man ka maghimog arka sa bukid nga di man na mapalutaw. Nalimot sila. Nga ang plano sa Ginoo mga palunupan ng kalibutan. So ang arka dito sa taas kay lunop man. Kung palutaw og dagat to ang tagbaybay. Niining atong Kristohanong kinabuhi mga igsoon. Daghang kritisismo. Daghang mga istoryang di mao. Bisan gani ang vaccine. Ingon nila ang vaccine daw mao na ang 666. Ila pud nang interpretation. Pero alang kanako ang 666 dili itago. Itatak sa kamot ug sa agtang. Kana man gani imong muta gamay kaayo. Mapansin man gani sa imong kaistorya. Magkaon ka na imumho dinhi mahabilin sa imuhang ngabil. Lainan man gani ug ako'y mubadlong kay di man kay ko harsh, ako mang ingnon dayon nga kung naay manok gugdon kag manok. Nya naman nay pagkaon des imuhang simod. Di ra kaayo lisod paminawon. Ay na day mumuhok. Mapansin. So, gibutang sa agtang, gipadayag nga ikaw gitataka na sa numero sa kaaway o sa numero sa panuway. Dili na itago. Pag-inject ana o pagtatak, kinanglan imong i-retract ang imong pagtuo ni Kristo. Mao na ang kasabutan. Di na itago. Pag-inject, mao bitaw to akong giobserbaran kung tinuod ba gyud. Pag-inject, wa man ingon. Imong i-deny imong pagtuo ni Kristo, wa man ingon. Bakuna ka pastor, o pabakuna ko, o di bakuna wala gitago. So dili na siya 666. Alang kanako sa akong kasinatian. Mga kritiko gani karon ni baba namang gyud ang kaso. Wa man tay laing pasanginlan nga nganong nibaba na ang kaso, niabot na og
1,000 gikan 20,000 a day. Karon 1,000 na lang. Posible pagsulod sa December less than 1,000 na. Bakuna ang solusyon. Posible man pod kung ni minus na ang positive sa mga tao tungod kay nag-file po si OC lagi ang mga politiko. So posible po kay di nila ibaba di sila ka pangampanya. Pero sa akong duda tungod sa vaccine. Yang vaccine daghang kritiko, daghang kritisismo. Nya mao man ni ang usa sa nakita sa mga dalubhasa sa medisina nga solusyon kung mao man gyud ni ang solusyon. So sa mga butang nga maayo, daghang kritik. Daghang mga istoryang di mao. Pero nya daghang naminaw, mga Kristohanon motuo buya pod. Pero gani kung dili maayo, daghan ang makumbinsi. Example, kana bitang agnihon ka aron manigarilyo, niagi man kita pagka teenager mamkugko niya tong dugay na hinuon to. So unsa man ko pag-recruit bay wala ni panigarilyo para matsuka nya dali ka mahamtong nya murag haud ka. Sa ako kay lain akong tinanawan kung di man kinahanglan manigarilyo ko aron ingnon kog astig haud nya hamtong di na may lain pamaagi. So wala ko ni engage ana kanang mohatag og nya di ra ba ingnon nga pag manigarilyo na ka tibihon ba ka kadugayan di mo ka ingnon kanang agnihon ka aron magsyabo tira ani bay kay perting kuyawa lagi mahay ka di ka gutomon di ka maluya 72 hours ka mag-drive way kapoy nya gaan kay mong paminaw mura kag si Superman murag mahimo nimo tanan ana tinuod man gyud na tinuod man na kay mahay man ka pero dili ingnon ang mag-recruit ana nga mutira ka ani matukhang baya ka magian kang Duterte patyon jud kay nguman niya nga patyon gyud niya nya tinuod man madakpan ka nga nagunit og marijuana o shabu kung daghan di ka kagawas yun di ka kabail gani isulti man na dito sa mga agni dili ang isulti lang katong maayo nga mga panghitabo. So inaani mga igsoon bisan unsang ang atong himuon sa atong kinabuhi doon na gyud na mga kritiko bisan maayo ka na gyud kritiko bisan atong Ginoong Jesucristo gikritik pa man gani gipatay pa inon mo to iyang misyon pero matod pa dinhi do not listen to the critic kay si Noe na convince nga ang Ginoo man nagsugo niya so bisag kinsay mo critic niya bisag kinsay mo saway niya bisan unsaon siya istorya di siya madani di siya mo patuo kung hinunoa tumano niya ang sugo sa atong Ginoo mo pud na ato mo pud na sa atong Kristohanong kinabuhi di ta maminaw sa mga dili maayong istorya atong paminawon ang tawag ug ang sugo sa atong Ginoo nga mao ang pagkamatinumanon. Sunod nga pamalandong for safety sake travel with pair. Sa arka si Noe ug iyang asawa si Ham, si Sim ug si Japet ug iyang asawa paris baig laki nga hayop ug paris baig laki nga langgam meaning nisakay sila sa barko nga naay kauban nga ison kung matapos na ang kalibutan sa atong panahon di ta magpakampante nga musakay ta mubanta sa atong Ginoo nga mag-inusara at least man lang magdalatag isa dalo na to atong asawa o atong bana or atong anak or atong silingan or atong ginikanan or atong higala atong best friend kauban sa trabaho grabe go agit tay madala hinoon kabalos man tanang atong mga bana o asawang way post di na to nadalon kabawas ta dito na may impierno ka joke lang pero for safety sake
travel with pair. Mas nindot sa Ginoo paminawon nga makadala kag kalag, nga makaagni kag kalag, nga mapaambit nimo ang kaluwasan ngadto sa imong isig ka tawo, labi na gayud sa atong pamilya. Next, nga makutlo natong pagtulunan, speed is not always an advantage. In fact, most of the time, speed always ended with accident. Ang arka gihimo nga walay makina, di siya modagan, palutaw-lutaw lang siya. But successfully, the ark bring the family of Noah even up to our present time. Nabuhi ang similya sa tawog, ang similya sa hayop, langgam, uban pang mga gibuhat sa Ginoo. Sa arka nga walay makina. Hinay siya nga naglutaw-lutaw paanod-anod, apan nagmadaugon siya sa pagluwas, sa pagbuhi sa tao aron dili mahurot og kamatay. Na kahinomdom ko sa usa ka istorya. Ako ning istorya sa ako ang version katong kadungog naman siguro mo aning istorya sa katong bao ug sa rabbit. Kining rabbit kusog man ni mudagan. Nya kuan kay siya kanang kondisyon gusto niya dagag kusog. So lain po kay siya ray mudagan. Muto iyang gihagit ang bao nga bao. Dali pragod. Kontesta kinsay kusog na to mudagan. Lumba tagi kan diri paingon dito. Ingon ang bao. Nganong ako man gyud imo ang hagiton nga hinay ramang ko. Hagitan na mga tag-as diagtiil kanang giraffe. Oh. Nay ostrich din na mo nay hagita o kanang mubog. Tail pikas kanang deer. Deer ba? Basta kay kanang mga kusog managan ayoko. Kay di man gyud ko pang speed. Slow moving kuan man ko, creature. Dili gyud ikaw gyud akong hagiton. Kay kaning kinsa tong strong, kinsa tong na speed, mao man to ang mubuli sa mga weaker creator, di ba? Sa ato gud kinsa man goy mo daog-daog og gagmay kadto mga dagko lain po kay daog-daogon ng dagko sa gagmay. Para dato may dog-daogog kabos. Mao ba? Di siguro. So ina na siya. Sige. Kay manghagit man jud ka, pagbigyan ta ka. So gikan dinhi kutob didto. Mo na atong mark. Anang finishing line. On your mark. Get set go. Sirit dayon ang rabbit. Ang baoy taon. Kamang-kamang lang hinay. Wala siya. Pag-abot dito sa rabbit, siya nga layo pa uy. Balik ni pud siya. Iyang itulak-tulak ang pas-pas ba kay racing ni dili ni pildigana. Mauro man jud ni akong full speed. So iyang bangga na nabdagan siya kapila niya balikan di pud siya mo touch gyud sa mark nila nga finishing line. Sa sige niya balik-balik gipaningot na siya maayo sa may pay hulaton ta na lang ka didto. So diya sa nilingkod doon sa mark nila sa finishing line. Nagbanig siya kaon-kaon sa siya kay gipaningot na lagi nya nagkaon nagduka man natulog ang baoy taon nga sige kamang lang hinay pagkuha niya sa iyang mark sa finishing line iyang gidala dito sa rabbit nga bet okay na daog na ko dira sa ako napurat ang rabbit nakaabot na ka dito adi mahimo na rematch di pa gyud ka makontento nga napildi na taka mo rematch lang gyapon so dili rematch kay so gihulat ta gani kanya ako na hinoy napildi sige pagbigyan ta ka so rematch sila on your mark get set go sirit na pod wanag yoy duha-duha ang rabbit abot niya dito sa finishing line gunitan niyang mark gidalapan niya dito sa bao nanang kuan mark daog na ko. Ingon ang bao, wala pa ka kadaog. Karon kadaog ka, pero gani hapil di man ka. Ako, atong i-break ang tie.
Kay wa pa may nidaog sa ato kay one on one man ta. So kaning last nato mo ni ang decisive kung kinsa gyud nagdaog sa ato. Ako na po'y may nga rematch. Bisag kanusa bisag asa bisag unsa kalayo pagbigyan ta ka. Hambog yapon kayong rabbit. Ingon ang bao this time dili ta paingon didto. Diri tas likod agi. Wala na anticipate sa rabbit nga ang bao tungod sa kahinay niya mudagan, memorize niya ang terrain sa lugar. Mga marking, mga bato, mga kahoy, memorize niya. Nya kabalo siya nga ni ulan gabi naay sapa-sapa gamay. Nya pag mag-ulan matubigan to ang rabbit imang mulangoy. So balik sila. Dito ang atong finishing line. On your mark, get set, go. Sirit na pud ang rabbit. Ang bao, hinay-hinay lang gihapon. Hamang lang gihapon. Kaya pag-abot sa rabbit dito sa tubigan, di man siya kamumulangoy. Wa siya mahimo. Bulat siya sa bao. Pag-abot sa bao, naog ang bao sa tubig. Yang gilingi ang rabbit, musakay ka, kabalos ang bao. Sakay diri ron makaabot ka sa finishing line. So, nidaog ang bao. Muna gingon nako nga, speed is not always an advantage. Usahay, magtanaw ta sa atong mga kaigsuonan nga dugay mahamtong. Murag kitay magbuot ba? Tiguang naman na siya, bata mangyapon. Kanya-kanya man ta. Mangluod, luuran mangyapon. Napasagdan gina na itong mga luuran. Kaya huwag pa yung luuran, di man punta makorek po. Kanang harsh ta kaay mo istorya. So gibutang na sa Ginoo ang mga kinaiya, mga weaknesses nato aron makumpleto ta. Munang mga butanga nga gusto sa Ginoo atong maagian. Pero di nato ingnon nga siya kay hinay, siya kay weak, dili siya takos sa gingharian. Dili. Sa pag-alagad sa Ginoo dili papaspasay, kundi patinuoray. Sa pag-alagad sa Ginoo dili padagkoig pagtuo gamay ra, liso ra mustasa, basta tinuod nga pagtuo. Ayaw magdali kay ang Ginoo mo'y nagdictate sa panahon. Sa sakto nga panahon iyang gitakda ang tanang higayon. Next nga pagtulunan, when you are stressed, float a while. Dili na to malimot nga stressful kaayo ning kalibutan na po yan. Kapoy kaayo. Daghang mga kasakitan, kalisdanan, pagsulay, pagpuna, daghan kayong mga dili maayo nga makapa-stress ka nato. Pero kung bation kag kakapoy, muna akong giingon nga, float for a while. Di ba refreshing kayo, musakay tag kanang boat niya, linaw, kanang naka dito, iduyan-duyan ka. Ang boat, kung dili ilutaw dagat, useless man na. Pero ano kung ganahan ta mo atog resort nga na ay boating, labi na gyud og ang imong sakyan speedboat na. Mas high-tech. Pero bisag mabugsay-bugsay lang ka, refreshing na kaayo. Maanod ang imuhang mga stress. So dili na to tugtan nga madaog ta sa mga stress sa ato ang kinabuhi. Kung ma-stress gyud, kapuyan, pahulay diya sa Ginoo. Kapoy ka sa imong trabaho kay sigihan kag imbestiga. Sigihan kag lutos. Gikapoy ka sa imong trabaho kay ikaw ray nagtrabaho, ang uban wala. Gikapoy ka sa module, gikapoy ka sa bayronon sa tuition, gikapoy ka sa quarantine, gikapoy ka kinatulog. Literally, nahitabo sa pandemic nga kapoy kaig pinahuway. Ambot og nakasulay mo nga tungod sa kadugay natong namahuway, gikapoy na ta. Gusto na ta mo gawas. Gusto na ta mo lakwat sa. Pero di magid pwede kay stricto man ang IETF. So sa mga sitwasyon nga ingon ana, ang Ginoo nag-imbitar kanato
kinsa katong gikapuyan og nabugatan, duol kamo kay papahulayon ko kamo. Ang akong lulan magaan ug makakaplag kamo kapahulayan. Hapit ta mahuman. Sunod nga pamalandong, remember that the ark were built by a mature carpenter. Titanic was built by an expert engineer. Wa may balita nga si Noe kuanto mason or panday gyud or expert siya kanang mamakiaway na. Pero unsay nahitabo? Successful man siya. Iya lang gihimo ang gisugo sa Ginoo. Ordinaryo nga pagkahimo ang arka, pero giluwas niya ang gibilin sa Ginoong buhi sa kalibutan o namatay ang dili kinahanglan mabuhi. Dili sa ato ang pag-alagad sa Ginoo mga igsoon. Dili kinahanglan dagkong butang. Dili kinahanglan kuyaw ta. Di kinahanglan hawd ka. Di kinahanglan dato jud ka kaayo. Aron makaalagad ta sa Ginoo, aron maka-appeal ta, maka-participate ta sa mga ministry sa atoang iglesia or sa mga butang nga gusto ipahimo sa Ginoo. Say moingon magud ta. Wala man gud koy skill good mo nang di lang ko diri ra ko lingkod ra ko. Naay amutan, pobre man gud ko. So di ra gyud ko moamot, kamuray amot din ha. Naay pas anonon wa man gyud koy kusog, di gyud ko motabang adili. Kung dili nimo gamiton ang gamayng butang nga naa nimo, wa na jud kay gamit, wa kay post gyud. Pero gikan sa imong gamayng butang, diha mohimo ang Ginoog milagro. Nabalaka si Moses unsay iyang buhaton didto sa kadaghang sundalo sa paraon. Sa gingon sa Ginoo, sa man nasa imong kamot, sungkod. Iitsa pag itsa na himong bitin. Hoy! Mubigid ka to ang reaksyon. Nahimong bitin. Gikan sa sungkod. Gihimo ang tubig sapa nga dugo. Gikan sa sungkod nang gawas ang mga baki, langaw, gipaulan og ice. Gikan sa sungkod gitunga ni Moses ang pulang dagat og nadabok sila sa mala nga yuta. Gamay ra kayo sungkod ra. Pero di kinahanglan dagkong butang. Di kinahanglan great to make things impossible. Imposibleng butang imong himuon tungod kuyaw ka sa mga matas Ginoo. Walay kuyaw siya ang kuyaw. Walay laing maayo siya ra. Mas malipay pagani siya gamay nga butang nya iyang padagkuon. Gipakaon ni Ginoong Jesucristo ang 5,000 nga lalaki. Ang bata ug ang babae wala gipakaon. Wala gipakaon. Wala giapil sa ihap pero apil sa kaon. Pila ra ka buok? Tinapay. 3 ka tinapay ug 5 ka pan. Tama ba to? 3 ka tinapay ug 5 ka isda. Pila nakakaon? 5,000. Gamay ra kaayo. Unya napagi sobra. So kana ba siya nga dili kinahanglan himuon ang arka nga kanang naay kuyaw jud kayo murag cruise ship or kanang barko nga mo pikas og iceberg, di kinahanglan. Amateur lang ang gipahimo sa Ginoo pero giluwas sa Ginoo ang gibili niyang similyas kalibutan. Kay namdom ko sa na istorya din sa Biblia sa 1 Kings 17. Katong story bitaw sa the woman of Sarepta. Akong i-istorya gamay. Nga si Elisa, giingnan sa Ginoo, Elisa, na dry na ang sapa, wa na ka, di na ka mabuhi din ha. Adto sa Sarepta, nya pangitaa ang bao nga babae, kay siya ang akong suguon nga mupakaon kanimo. Nigawas si Elisa sa langob ug niadto sa Sarepta. Pagsulod niya nakita niya ang babae, namunit og kahoy sa mauna ni. So iyang giingnan, day,
paimnar akong tubig, padalaan siya tubig, painom. Ingon si Eliza, dili ka ta maimpatso ani day nga mainom tag tubig nga way sud atong tiyan. Tagay pugugpan. Ingon ang babaeng palo, Sir, nako din hay usa ka kumo na lang gyud nga flour o gamay kaayong oil nga igor gid sa iluto. Nanguha kog kahoy para lutoon ako ni, kauno na ako og sa akong anak. Humanana, maghulat na may kanus may mamatay sa gutom. Tungod kay niadtong panahon na dunay taas nga famine sa Israel. So ningon si propeta Elisha nga, pagluto ikog torta day. Lagi sir, gamay ra usa na lang kalutuan. Lagi pagluto, kabalo ko imo naman ang giingon. Pagluto og torta para sa ako, nya pagluto pod og para sa imo, nya pagluto pod og para sa imong anak. Sa di lagi para na lagi to sa lagi sige balik-balik. Balik-balik lang. Pagluto og para sa ako, pagluto pod para sa imo. Gamita tong imong gamayng flour. So, wa na lang tingog ang babae, yang hakop tong flour, yang giluto. Yang gihatag sa propeta, naghakop na pud siya, yan na pong giluto. Pagkaon niya sa iyang anak, naghakop na pud siya sa usa ka hakop, yan na pong giluto, nikaon siya. Pagkaugma, hakop na pud siya, nagkaon sila sulod sa dugayng panahon. Sa usa ka kumo nga flour ug sa gamay kaayong oil nga iluto. Dugay kaayong panahon nga sila nagkaon niadtong gamay ra kaayo. So inana ba? Man akong punto. Gamayng butang. Dito mahimo ang milagro sa Ginoo. Dili ta mag-expect nga dako gyud dayon, kuyaw dayon, how dayon, dili. Gamay lang ang kinahanglan sa Ginoo. O siya na'y mohimong dako ni ana. Last, no matter how strong the storm, there is a rainbow waiting. So bisan unsa ka kusog og kadugay sa ulan, 40 days and 40 nights. Way undang-undang kita kami dres Davao, 2 ka oras nga ulan, na manglutaw na ang mga multicab. Kami dito sa Apangi, ulan nag mga 3 hours. Noon pag diri raman ang tubig sa amo. Basta magpatong og bangko. Kana akong balay kay kuan man na tulo ka culvert gipatong. So abot pod ang ikatulong nga culvert. Inana. Pero bisan unsa ka kusog sa ulan, mahuman gid na. Sama nga bisan unsa ka kusog sa bagyo or sa unos, muundang ra gid na siya. God did not promise a day without pain, a laughter without sorrow, sun without rain. But He did promise strength for the day, comfort for the tears, and light for the way. Si Abraham bitaw, bisag gipihig siya sa Ginoo, wala siya maka-escape. Nakaagi pod siya grabing pagsulay, apan nakalahutay siya. Si Moses, 40 ka tuig siya dito sa Kamingawan nga nag-ermitanyo. Pero nahuman ra gyud iyang misyon. Nakabalik siya sa iyahang tawag nganong dito siya nagdako sa King's Palace sa Ehipto. Si Paul, kapila siya kastiguha, kapila siya latiguha, kapila siya prisuha, kapila siya bagyuha dito sa tubig, naglansa siya. Kapila siya paakagbitin. Pero nahuman ra pod ang tanan. O gani nagmadaugon siya. Atud pa niya, for me to live is Christ, and to die is gain. Bisan sa iyang kamatayon, daog gihapon muna kita. Bisan tunood og gidaog-daog ta, bisag lupig ta, pero mahuman ra na. Kung di man na matapos ang atong kalisdanan karon, matapos na inigbalik sa atong Ginoo. Ug ang tanang mga luha sa atong mga mata, siya gayud mismo ang mutrapo niyan
Wala na unyay balatian, wala na sakit, wala na kagulanan. Kay na ang presensya sa Dios. Mga igsoon, katapusang bersikulo atong basahon din sa Mateo 24, bersikulo 37 hangtod sa 39. Ang pag-abot sa anak sa tao may sama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Sama sa mga adlaw sa wala pa ang lunop, ang mga tao nagpadayon sa naanda nilang buluhaton, sama sa pagkaon, pag-inom ug pagminyoay, hangtod gayod sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayod ug sa pagbanlas ug sa may banlas kanilang tanan. So naman ko. Apan wala sila masayod sa nahitabo hangtod nga ang lunop miabot ug niini ug mibanlas kanila, ang lunop miabot ug nibanlas kanilang tanan. Sama unya niini ang mahitabo inigabot sa anak sa tao. So kung giunsa man pagtapos, ang unang pagtapos kalibutan, sama daw. Magpadayon pud ta. Mangaon, mag-inom, magminyuay, meaning ang kalibutan magpili sa kadautan, dili magpili sa Dios. Pero ang atong siguroon mga igsuon, na kung maabot man ang ikaduhang katapusan sa kalibutan pagbalik sa Ginoo, siguro ang dili di mo mapakyas, makasakay gid ka sa pamboat o sa sakyanan sa kadaugan. Don't miss the boat, for we sail on the same boat. We will be saved with same faith in Christ Jesus, who is our Savior. Don't listen to the critic, for critic leads you into destruction. But hearing through the small voice of Holy Spirit and listening to the scripture will lead you and will lead us into eternal life. For safety's sake, travel with pair. Pagdala at least one. Ayaw gyud mag-adtog langit nga kitara. Dalha imong pamilya, imong spouse, imong anak, imong apo, imong silingan, imong higala, imong parente. Ayaw sunda si Noe nga iyarag yung pamilyang nadala ang iyang mga parente. Noe, pasakyami. Pero unsa gingon ni Noe? Ang arka nasirado na. Speed is not always an advantage. Di ta magdali. Hinay-hinay lang. Slowly but surely. Siniguro. Ang Diyos mo'y magdiktar sa kapaspas o sa kadali. O sa iyang pagbalik, dili kita ang magdictate. Hinay lang apan tinuod. Hinay lang niya sakto. Natas kamatuoran. Pankon makasinati manggintag di maayo. When you are stressed, float for a while with the Lord. Kasulay na ba mo ka nang mapahulay ka sa Ginoo? Kana bitong bothered kayo, hapit na ka mabuang? Kana. I-try pagod. Nga mo muhigda ka, matulog ka, imong isurrender sa Ginoo. Lord, imo nako sa imong buhaton sa ako. Dili kay bugat kayo may pay kuhag PC o muambak. Wala nimo imong gisirado, imong giputol ang kinabuhi. Itugya na sa Ginoo. Ayaw pag naana ang Ginoo nagpasalig. Nya magsigil lang gyapon kag pasan. Murag katong taong nagian sa pick up nga nagpasan og duha ka sakong mais, duha ka sako kusgan pud siya. Yagi anong sakay tinuod siya, wa gyapon na gibutang ang duha ka sako. Pwede naman unta niya to ibutang kay ihatod naman siya, pero mao na usahay kita. Ang Ginoo nagpasalig na nga siya mo'y mupasan, siya iyan ang gibayra ng atong mga kasalanan ato paghapong dalon. Remember that the ark were built by an amateur carpenter. Simple nga kinabuhi. Dili kinahanglan rock, di kinahanglan kuyaw. Simple lang. Sa gagmayng mga butang, ang Ginoo mohimog milagro sa atong kinabuhi. No matter how strong the storm, there is a rainbow waiting.
dunay katapusan ang tanan. Ang kalisdanan, ang kasakitan, ang paglutos, matapos kini nigbalik sa atong Ginoo, or matapos kini sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi. To God be the glory. Mga igsuon, atong andamon ang atong mga kaugalingon karon, ilabi na kadtong mga kaigsuonan nga naa sa ilahang panimalay. Nadapit kamo sa pagpangandam alang sa kasaulugan sa balaang panihapon karon. Atong awiton ang himno sa pagpangandam sa talad mo Jesus. Magampo ta. Among Dios na makagagahom sa nga tanan, iningatak na nagaduol kami sa imong palad uban ang mapaubsanong nga kaugalingon pag-ila sa among pagkamakasasala diya sa imong atubangan. Ug samtang kami o Dios magahinumdum ug magsaulog niyaning balaang panihapon nga imong gibuhat uban sa imong mga disipulo. Kini usab unta magpahinumdum kanamo nga ikaw gayod nahigugma kanamo ug imo kaming giluwas gikan sa among mga kasalanan. Panalangini kini mga simbolo sa imong lawas, pinaagi ining tinapay o pinaagi ining kupa, simbolo sa imong dugo nga giula diha sa krus. Naut o Dios, kini maghatag kanamo sa kadasig kalig-on o pag-atubang sa mga hagit sa kinabuhi uban ang pagtuo na ay paglaom diha kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Si Jesus sa gabi nga gibudian siya mikuha sa tinapay, umiingon sa iyang mga tinunan. Kining tinapay mao'y simbolo sa akong lawas nga gipikas-pikas alang kaninyo. Kaon kamo niini, buhata kini ninyo agig paghandom kanako. Ug sa maong pagkaagi mikuha siya sa kupa, ug miingon kining kupa mao'y pag-ung kasabutan sa akong dugo nga giula diha sa krus. Sa matagkaon nato niining tinapay o pag-inom niining kupa, atong gimantala ang kamatayon o pagbalik sa atong Ginoong Jesus. Mga igsuon, ang talad sa atong Ginoo andam na, pinaagi niini mga simbolo sa pan o sa kupa.
ka. Dawata o Dios ang among mga pagpasalamat kanimo tungod ni ining mga simbolo diha sa imuhang pagsakripisyo o pag-antos alang kanamo aron kami o Dios makabaton sa kaluwasan na walay katapusan. Salamat nini mga simbolo. Naot nga kini o Dios maglig-on kanamo labi na sa pag-atubang nining among panahon karon. Hatag kanamo sa ingon pagtuo aron o Dios ikaw mahimaya sa among mga kinabuhi. Panalangin kaming tanan, daghang salamat sa imong gibuhat sa among mga kinabuhi. Sa ngalan ni Kristo Jesus, nga among Ginoong manluluwas. Amen. Kampo ta. Labing balaan o mahigugmaon na mga Dios. Dako ang amuang kalipay o pagpasalamat. Tungod kay taliwala ni ining pandemya, ikaw padayon nga nagapadayag sa imong pagpanalangin diha sa imuhang katawhan. Padayon ka o Dios nga nagatipig sa matag usa namo ka kinabuhi. Padayon ka nga nagalikay sa tanang dagway sa tagalagman bisan pa ni ini nga pandemya. Aniya kami o Dios ngun nga katawhan nagkahiusa bisan pa nining online nga pagsimba. Among ibalik nga na kanimo ang among pagpasalamat tungod sa dakong kaayo nga imuhang gibuhat diha sa matag usa ka kinabuhi. Kung niiningatak na o Dios, maghangyo na usab kami nganha kanimo. Alang nining bag-o nga simana. Ikaw, padayon o Dios, nga magapanalangin diha sa imuhang katawhan. Labi na ni atong katawhan, nga niining nga simana, niining pitsaha hangtod sa pitsa. Unsi, magasaulog sa birthdays, wedding anniversaries. Nagampo kami nga na kanimo Ginoo nga ikaw magapanalangin sa imuhang katawhan sa dihang magasaulog sila sa pinasahi, kasumaran sa ilahang pagkahiusa, kasumaran sa ilang pagkahimugso ni ini nga kalibutan. Ikaw o Dios magapanalangin sa ilang matag usa ka kinabuhi. Sa kanunay ikaw maghahatag kanila sa paggiya. Sa kanunay o Dios ikaw maghahatag kanila sa imuhang pagpanalangin, pagsangkap sa matag adlaw nga panginahanglan. Labaw sa tanan, bugkuson mo sila sa imong gugma o sa imuhang grasya. Tugyan usab namo nga na kanimo Ginoo imuhang katawhan nga naa sa balatian. Kao Dios magkabisita kanila bisan asa man sila nga dapit niningatak na naa sa balay tambalanan, naa sa iglesia, naa sa panimalay. Ang among pagampo nga na kanimo o Dios niningatak na nga imong ipaabot ngadto kanila ang imuhang gahom pinaagi sa imuhang milagro nga pagabuhaton diha sa matag usa ka kinabuhi sa imuhang katawhan nga adunay gisinati nga balatian. Ug salamat o Dios kaysa wala pa namo gilitok diha sa among mga ngabil. Nasayod kami nga nag-andam na ikaw daan og positibo nga tubag alang sa among mga hangyo ug pangamuyo nga na kanimo. Salamat niya ng daan. Padayon sab namong gitugyan nga na kanimo nga among mga kaigsuonan nga naa sa problema kabalaka. Padayon ka o Dios nga maghupay sa ilahang mga pagbati. Padayon ka o Dios nga mag-comfort kanila. Naama ng imong katawhan labi na sa among kaigsuonan. Nga anaay mga kaigsuonan nga mitaliwan una kanamo. Ikaw o Dios magahupay sa tibok panimalay ug sa tibok banay. Salamat o Dios. Ang imuhang bala ang Espiritu magabisita kanila ug ipasinati mo ngadto kanila ang kahupayan
sa gibati nga kaguol ug kasakit. Dalaygon kaniya na o Dios tungod kay padayon mo ng panalanginan ang imuhang katawhan pinagi sa imuhang pagpadala sa imuhang balaang espiritu ngadto kanila aron muoy mo hupay sa gibati nga kasakit. Salamat usab o Dios sa imuhang mga pulong nga among nadungog karon. Itugot nga kadto nga mga pulong dili mo labay sa among matag usa kauna-huna og kasing-kasing. Itugot o Dios nga ang mga pulong nga among nadungog karon mutisok diha sa among una-huna og kasing-kasing sama sa usa ka liso nga gitanom diha sa yuta. Mugitib kini, mutubo og mulipang ug magamit namo kini diha sa among padayon nga pagpangalagad nga na kanimo. Aron o Dios, pag-abot sa panahon, mahiusa kami nganha kanimo. Dalaygon ka niini nga takna, padayon ka mga panalangin sa matag usa kanamo. Tugyan usab namo nganha kanimo o Dios ang among iglesia, United Church of Christ in the Philippines. Sayod ka unsa kadako ang problema nga among gisinati karon. Sayod usab kami nga mas dako kaniini nga problema. Ang among mga hangyo ug pangamuyo nganha kanimo o Dios. Ikaw padayon nga maghahatag og kaalam sa mga tao nga imong gitugutan nga mangulo kanamo. Sa mga tao o Dios nga imong gitugutan nga magdumala alang nini imong nga iglesia. Ang among pagampo nga kanimo o Dios nga ang tinuod nga pagkahiusa masinati na sa tibok ang United Church of Christ in the Philippines. Padayon ka o Dios nga magapanalangin niini. Ang among mga hangyo nga kanimo kanunay nga unta mabalik na ang tinuod nga pagkahiusa namo ingon nga iglesia. Dalaygon kaniya na o Dios tungod kay padayon nimo nga gitubag ang among mga hangyo ug pangamuyo nga kanimo. Tugyan namo nga kanimo ang among nasod nga Pilipinas. Sayod kami o Dios, mumubutay na usab ang bugnong lugaynon. Daghan sa imong katawhan karon nga naa pa sa kalibog. Panang among mga hangyo ug pangamuyo nga kanimo. Nga niini nga takna ikaw ang gagahom sa matag usa kanamo sa pagpili sa insakto nga mo'y mangulo kanamo sunod niining lain na usab nga unom ka tuig. Padayon ka nga magapanalangin gikan karon sa imong katawhan hangtod moabot ang pitsa sa pagpiniliay. Ug gitugot o Dios nga niana nga takna ang imuhang katawhan andam na ug ang matag usa namo kapilion sumala gayod sa imuhang pagpili nga mooy mangulo kanamo. Dalaygon kaniana Ginoo tungod kay imo kaming tagaan ug bag-o na usab nga pangulo nga mooy modala sa panggamhanan sulod sa unom ka tuig. Ug kini o Dios nga imuhang pilion usa ka pangulo nga adunay kahangawa sa tibuok katawhang Pilipinhon nga ang tanang programa nga iyahang pagalatidon ang tibuok katawhang Pilipinhon gayod ang tinuod nga makabenepisyo. Padayon namo kini o Dios nga idala sa among mga pag-ampo nga kanimo sukad karon hangtod mo abot takna sa adlaw sa pinilihay. Ug salamat o Dios nga padayon ka nga magagiya kanamo. Padayon namong pagsimba niini nga takna, padayon namong gitugyan nga kanimo nga among makinabuhi. Dalaygon ka kini among pag-ampo, among ibalik ang pagpasidungog pinaagi kang Ginoong Hesukristo nga among Ginoo ug manluluwas. Amen.
Busa maghalad kita kanunay sa mga pagdaig ngadto sa Dios pinaagi kang Hesus. Mao kini ang mga halad nga mga pulong nga magikan sa atong baba o magpaila kung kinsa siya. Ayaw kamo kalimot pagbuhat og maayo o pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makahatag og kalipay sa Dios. Atong andamon nga atong ikapulo halad pagpasalamat ug uban pa ug ato kining dadon sa atong tagsa-tagsa ka mga simbahan kung asa kita na membro. Ginoo, among gidala sa imong atubangan ang among halad ikapulo, pledges and other offering aron gamiton kini alang sa buluhaton sa iglesia. Salamat sa mga kamot nga naghatag bisan kadtong naghalad sa ilahang oras ug mga talento. Mao kini ang pag-ampod kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Maayong buntag kanatong tanan. Padayon nga ipaabot ang pagpasalamat labi na sa mga tao nga nahimong kabahin nga kining ato ang Metro Davao hiniusang panimbahon nagpadayon og nagmalampuson. Alang sa ato ang magwawali niini nga takna nakaabot yun siya nakalangway gikan sa Samal. Si Pastor Fernando Padillo. Salamat Pastor sa imuhang wow ka mga pagtulunan sa arka ni taas-taas jud murag almost 1 hour. Salamat. Di naman po kabati og duka no nga naata diha sa balay kay mag namon po'y pitik-pitik inagmay. Salamat ni ana nga mga pagtulunan nga among nadungog. Alang sa ato ang Pangulo nini nga panimbahon si Mrs. Paz Barcinas. Salamat sa imong kinabuhi nga gipaambit aron nga makiguban usab nini atong panimbahon karon. Sa atong mga choir, CDC pastors o mga laicos, salamat. Sa atong multimedia director Reverend Wenzel Diholdi, padayon nga among pagpasalamat Pastor kay kung wala ang imuhang presensya dili po namo ni mabuhat. Salamat sa imuhang kahibalo nga gipakig-ambit og manghinaot mi nga matudloan pud mi ana aron maka-share pud mi aron share pud namo ni dito sa among matag iglesia. Sa ato ang tigbuhat sa hanay sa pagsimba Reverend Melvin Ramoso. Salamat Pastor Melbs kanunay nga imuha usab nga katakos alang niini imuha usab nga gipakig-ambit. Sa tanan
Mapasalamaton mi ay kang Ma'am Erika kay siya po ni ang tigduyog. Kung wala po siya, magkakapela pero mas nindot nga ang iyahang talento sa bihang gihalad alang sa Metro Davao hinios ang panibawon. Salamat Ma'am Erek sa imuhang gi-offer nga talent. Salamat sa Ginoo sa iyahang padayon nga pagpanalangin ka nato. Mga pagpahibalo na po dugang ang matag kaubanan sa Metro Davao hiniusang panimbahon katong mga participants, katong mga na-involved ni ini. Aduna tay Christmas fellowship nga pagahimuon karong Pizza Jess ni ini nga bulan patanasayo ug asa apan gidapit nga ang matag usa muduyog ni ini ngadto sa mga kasimbahanan. Gidapit usab ug gihangyo nga ang inyong mga pastors inyong pahibaloon unsa inyong itampo alang sa Christmas fellowship sa Metro Davao hiniusang panimbahon Cebuano nga pinulungan. Dako na kayo ang among pagpasalamat kung ang matag usa ka nato mugahin bisag isa lamang kaputahi atong itampo alang sa fellowship sa matag pastors o sa matag participants nga na-involved sa atong Metro Davao hiniusang panibahon. Daghang salamat kanatong tanan. Advance Merry Christmas kanatong tanan.
Ampo ta. Kanimo Dios nga labing gamhanan nagapasalamat kami sa imong pagpahamangno na usab kanamo. Nga ikaw mo balik sa wala na mo damha sama sa kawatan ng imong pagbalik. Walay nasayod kung kanusa pan ikaw nagpasidaan nga kinahanglan kami magtukaw, magbantay gayod tungod kay walay nasayod kanusa. Basin unya inig balik nimo makaplagan kami nga tulog or nagpabaya sa among kinabuhi nga Kristohanon. Or kung dili man matapos ang kalibutan sa among panahon, matapos man usab ang among kinabuhi ug kini maong equivalent nga matapos na ang kalibutan. Tungod kay masirado naman ang among oportunidad ug tsansa aron makasiguro kami nga makasakay gayod sa arka sa kaluwasan. Salamat o Dios niining bulan sa Disyembre sa pagsaulog namo sa Advent season, a candle of peace, malinawon ang unta ang among Pasko. Dili sama sa Pasko sa niagi, kundili maka-banding mi o maka-connect ngadto sa among pamilya ug sa iglesia. Ang mong fellowship mabalik Ginoo. Hinaot nga ikaw kanunay magauban kanamo ug magtapos na sa pandemya nga among nasinati. Hapit duha ka tuig na ang moabot. Salamat o Dios sa imong kaayo ug buhia kanunay ang imong mga pulong sa among mga kasing-kasing sa among hunahuna. Ug himo kaming andam kanunay sa tanang panahon. May kahigayunan kami ug wala apan mag-andam gayud kami sa panahon nga imong gitakda nga ikaw ra ang nasayod. Mao kini ang among pag-ampo. Ug karon ang Dios sa gugma, Dios sa kalinaw, Dios sa pakigdait, Dios nga mo'y muluwas kanato sa iyang kaduhang pagbalik. Magpabilin, maguban, maguna, magpaulahi, magpaibabaw unta sa atong mga kinabuhi. Gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo. Amen.